Okay, para sa nagsugod og vlog dia, padayon lang mo no. Ayaw mo pag-focus sa imong mga kaila, mga kaliwat, mga friend. Ayaw mo pagdahom nga mo-share na sa imong mga video. Kay di gina sila mo-share mga katiil. Paningkamot lang ta, padayon lang gyapon ta kay ang hilig mo share nimo katong dili nimo kaila, dili nimo kakilala mo na yung hilig mo share sa imong mga video mga katil, pero imong mga kaila di na sila mo share, mga katil. Bisan pag mo ingon kag palihog kog share, di gina mo share, di magay mo react, di magay mo comment kay gikaulaw man kanila no. Mo na nga ikaw diha ayaw pag-focus, ayaw pagdahom nga mo share na imong mga kaila, mga parinti sa imuha kay di gina sila mo share, di gina mo react, di na sila bihira ra ka na mo share sila o mo share magalay na sila pinugos ra mo nang tanan nga mga bag-o pa nga gasugod, padayon lang kay dili ang imong kaila mao'y makahatag og mao'y makapaangat nimo kung dili katong mga dili kaila nimo, kakilala lang nimo sa kaila lang nimo diri sa Facebook. Mo na nga padayon lang ta no, mag-focus ta sa ato ang mga pag-upload no. Di ta magtan-aw sa di ta dismaya nga grabe akong mga kaliwat, mga parinti, mga kakilala, di gina sila ay pagdahom nga mo share na sila, di gina sila mo share, bihira ra kay na no. Kay nasinati po na ako na mga katiil, bisan pag sa kuha perti na tong hinangyo nga bisan pag share lang sa kuha ang kalagayan, kay pagpamasin nga na imutabang sa kuha di gina sila mo share mga katil. Mas ang mo share pa mga katil katong dili nimo kaila no, kasagaran gyud ga-share diri sa kuha mga katil. Labi na sa kong katong hangyo ko nga palikog share sa kong kalagayan, pamasin nga daghang mga tao nga mutabang sa akong kalagayan. So akong ipang tan-aw ang nag-share, dili wala jud ko kaila no. Mo na nagpasabot lang na mga katil nga mas maluoy pa to nimong mga tao nga wala nimo, dili nimo kaano-ano, wala nimo nakita, mas maluoy, mas dako pa sila ilang kaluoy kay sa mga kaliwat nimo, sa mga parinti nimo, sa mga kaila nimo, hira ra na sila maluoy no. Maluoy man og maluoy igo ra pa sa istorya, walay buhat. Unang istorya lang sa mga naluoy nga naibuhat diha. Muna nga dili ta mag-apas sa to ang mga kaila nga mo share na sila kay sa panahon nga mo padayon, sa panahon nga mo mabungga ta dire sa to ang pagpaningkamot dire sa Facebook, usa pa na sila mo share, usa pa na imong hinambog pa na sa kana si katiil mo ana pa na nimo, kana si katiil wala ka sikat na kay nay, sikat ba, sikat nga kaagwate mo na kinaiya sa mga kaila, mga kaparintihan, mga kanimo mo na ilahang pagtagad sa imo dili ni sa ingon nga padungog-dungog na tinuod man gyud nakita man nato no. Wala pa ta basin, di pa sila ganahan na to, sila ganahan nga mo nay motabang nako, di sila ganahan nga matabangan ta kay kasagaran man ako nabantayan
Maabot ang tabang sa imong mga parinti, mga kaliwat, mga kakilala, ni arang mamatay na ka. Aron na maabot ng daghang mga tabang. Di ara maabot ang mga daghang tabang mga katil. Pag mamatay na ka, padala din ito pangpalit og kuan, pangkape, pangpalit pan. Mo nang ikaw karon nga nagsugod ya, padayon lang. Ayaw pag-focus sa imong kailal kay mga kakilala. Kay ang makatabang na to dire sa social media, sa dire sa Facebook, katong mga tao nga dili na to kaano-ano. Kana lang. Salamat kayo sa tanan. God bless. Bye-bye.